Ako nang ihatag ang imuhang kwarta ha. Oh, Pero 2,000 siya na. Ma'am Pit, daghang kay salamat na imong kwarta gipadala ihatag ato tatay. Ano kamo tay ana atay bukod tay kay akong ihatag. Ara. Oh. Kapalitag bugas ani sir. Si ma'am, wag yun malimot ako. Yan, so karon mga katimtabang, may buntag. Ato na yung bisitahon na po si Tatay Carlito ron sa iyang monthly allowance. Baka naman to yung monthly allowance Tatay Carlito. May diresa pala. Ayo! Bitaw? Ayo! Alas 9 na ba? Ha? Alas 9 na. Ito na. Awa, pagkamatas tatay, alas 9 na sa buntag. Natulog si tatay, natulog. Pagbangon. Pwede na masulod tayo? Oh. Ay, lock na ni Dre day. Ay, tatay, mata. Tatay, pagmata na. Kuan ka tatay. Ya, kumusta mga Dre? Valentine's man. Happy Valentine's Day. Gapon, Valentine's. Nakay kadit gapon. Lagi niya. Waman tayo Valentine's. Walay Valentine's Day. Tayo uyab. Way uyab, wa pagi asawa no. Ulitaw gyud, ulitaw. Nya, kumusta mga Dre tay? Okay naman sir. Apa kanakan bugas? Oh, lahi gamay diyan bugas. Kapalit man ko atong gihatagan ko ni mo diri kan. Nakapalit ka og bugas. Humay mais. Mais. Mais man gid mong ganahan no. Mao nang wala na mi gadala og bugas humay kay mais man mong ganahan. Anad mo ka sa mais no? Oh, mais wala akong kuan diri. Mao nang kas na lang gid among dalon dire kay atong mga ningagi man god. Ang among dalon magdala mig 10 kilo nga bugas humay sa tatay nagsultim gud sa kuha nga mas ganahan siya og bugas nga mais. Dugay tagutumo ni bugas mais ta no? Nang nagkaon mo ba dugay kay mo hapdos imong tiyan. Okay kay nang mais samot nay mga law-lawoy bitaw. Utan-utan. Mag-utan ko diri kana okra. Okay na kaya dayon. Sad lang kuan. Mo gani. Unya nimbalik ko diri kay si Ma'am Pit nagpadala naman pud og kwarta para sa imo ha. Balik na pud ko kay kan man pitsa 15 naman pud karon. Ha? Ito na pa kay kwarta. Oh, napa. 100 na balantay na. 100 bagani kay naa pa gyud. Wala na ka namunot? Nakapabunot ka karon bago? Nagkabunot ko atong ngaging adlaw sir kay arem gi ko suki na ko. Gipabunot juga. Yari ka gi. Gidala ba sa ko akong pag-umangkon. Pero gisakay ra makakag motor pod. Yatod ra makaka dito. Unya karon dili na may magdugay manggod. Ako nang ihatag ang imuhang kwarta ha. Pero 2,000 siya na. Ma'am Pit, daghang kay salamat na imong kwarta gipadala ihatag ato tatay. Ano kamo tay ana atay bukod tay kay akong ihatag. Ara. Kapalitag bugas ani sir. Si ma'am, wag yun malimot ako. Pasalamat ni ma'am, Salamat kay ma'am nga. Wag ka sa limot ako ma'am ako. Wag ka butabang na ako ma'am. Nakambot lang. Kasmura ko ma'am mali. Si ma'am, wag si ma'am na ko. Wag yun malimot si ma'am na ko nga. Ay naluoy gid siya sa imong kahimtang dire. Kay ikaw ra man gud isa unya. Lisod kay panapi, mamunot, di ka kita lisod kay masamad ka yung buhay surte taon timbako lang. Yan namunot ta po katong ngayong adlaw. Namunot ko kapalit gyud ko sudan sir. Nakapalit kay sudan siyang binunta. Pila day na kuno mo no? Sapi break ko 200. Nakasapi pag 200. 400 ang libo. 400 ang libo. Ya 200 nakabunot kag 500 ka ba? May noon kay kuan bro. Amping-amping lang jud kay basin og makuan ka. Ano? Nya magpasalamat kita ni Ma'am Pit Holmes ha kay. Ma'am, wag malimot ako ay naluoy gid ma'am. Ako sir mayon pa ang magbawas ni ma'am ang Ginoo ra gid may
baos niya. Kaya ako, magi ko ikabalos nga grasya sa iya. Nga ako pagpasalamat ra gyud. Salamat ka Ginoo. Kay salamat ma'am. Kay si tatay balik-balik ra gyud pasalamat. Basta naipadala si Ma'am Pit Holmes. Matud jud diri. Munang karon ato na po pohon kaluyan ta sa Ginoo. Padala na po si ma'am mobalik ko diri. Kabalo man ta ni Ma'am Pit Holmes nga manggiluluyon jud kay to siya. Dugay na ba ni malayan ta mga tuig na kapin? Tuig na kapin. Kay nagmuram tug November. November niya February na karon murag tuig na gid kapin. Pero daghan lang na utroan kay gibutang-butangan ng pantawan. Nya tay dili namin magdugay, maghinay nami. Daghan kay salamat. Nga, mga on sa rases. Dili na sa sudan mo dia kay mga unta. Ay, may dagang isda ron, mali pa. Dili na tay, manamig kaon tay. Daghan kay salamat ha. Pasalamat ako utroan ni Ma'am Pit Holmes kay Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Yan mga katimtabang, diri ra ko to nitong video. Daghan kay salamat Ma'am Pit Holmes, daghan kay salamat sa mga followers nako diha. Daghan kay salamat palihog kog share ani nga video, like, comment, share. Ang inyong pag-share dako kay tabang nga makapadayon pa ta sa pagtabang sa uban. Tay, mauli na mi ha. Salamat. Salamat kayo, sir, ma'am.